Nag-inom naggatas. Nangitas kawalo, ay dako kayo. Nabangan ni Brownie. Nangitas ay kawalo. Ay kawalo may dako na kayo. Hindi sila mukaon o kanon kay Mimpatso man, mimpatso. Oh, giuhaw. Kao nag kuha gani balanghoy. Na si Brownie, kaog balanghoy eh. Chepe kaon. Kaon pod. Patay na. Suwaite? Matay na lagi. Siya nga to, ambot ngano to? Injection na to sa barangay kay ingon ng taga barangay kun di ko na ko pa-injection sa kumairo magmunta ko 2,000. Na pag mag-inject man namatay. Sa kabulan. Vaccine to tuyo. Vaccine ganito hito. Baksin tugtuyo. Buotan log ito. Mao to ni sugat nako. Mao to ni sugat ng iro ah. Gabuntag tog yaw-yaw ba? Oh, buotan gito. Buotan to. Spiritual to nga iro. Spiritual to. Bagay na usay na puti, 5. Duha ang di color. Buotan to. Kana pinakagamay ikatulo man na siya gianak. Kani ito ma? Ako na siya kanang dadag-anan. Nga itom. Oh, dum-dum sila. Wanay kape diha ne tanawan ang kape. Kuan gatas ang iro. Wala na, ikaw gasan na tumayin yung imnanan.